Kato raw magyapon ning kwan, gigamit na katong last time. Pero bago ni pero tato mga bulan man siguro ni sako. Paggamit ng mic. Okay, kwan. Kani katong isa, ni katong puti. Atong hello, arang bago. Dara. Hello. Okay, James. Ay, may kay nana. Hello. Check mic. Check. Hello, sound. Sound. Hello. Easy to ngapon. Hello. Easy one. Kani oh. Ito. Hello. Check mic. Check mic. Hello. 1, 2. Hello. Hello, sound check. Ako tabang pukukuan kanta. Tadi lagi nang dari kay Tuato Sambongga. Kuan sa iyang asawa. Ay, masuk lagi.
Hello, sound. Sound check. Hello, sound. Sound mic testing. Hello, sound. Sound check. Claro, senador. Sound. Sound check. Nagbuntag sa matag usa. Praise God. So gahapon nag-anibersaryo ang ato ang silingan nga simbahan diya sa Mayampana Christian First Club Ministry na ang pastor si Pastor Ruben Macananayon kanang naimangga diha pasulod. So doon ay anibersaryo. So ang invite ng mga tagagawas, mga pastor. Dayon karong adlaw open tanan. So pwede mga tumo dito kung invite ninyo inyong kaugalingon, bisag wala mo imbitara. So usahay nauson mo gani. Gi-imbitar siya yang kaugalingon, bisag wala imbitara sa tagtungod. So dito tagahapon, dayon nag-ingon siya nga nakadungog sa suwali sa pastor sa Victory Christian Fellowship nga nagtigom sila sa may Ketkay. Ingon siya nga kuno basta-basta ang pastor sa diwali na mensahe kay gihatag o pagsaysay ang pagkamatinud-anon sa ato pagpanalagad sa Ginoo. So dili di ay ang gidaghanon ang gitan-aw sa Ginoo, although ang Ginoo nagtinguha siya nga daghang mga kalag nga makasulod sa langit. Pero ang sukaranan sa Ginoo sa ato ang kalampusan sa atong pagpanalagad kaniya sa atong pagkamatinud-anon sa butang sa mga butang nga gitugyan sa Ginoo kanato. So dunay mga simbahan nga dunay pulo ka mga membro, dunay 20, uban dunay sa gatos, sa kalibo o pila ka mga libo. Pero ang giingon dito nga imong gialagaran bisag unsa ka gamay sa mga tao, mo na importante nga matinud-anon kang nangalagad uban sa mga tao nga gipiyal sa Ginoo aron kataran nimo sa espirituhanong pagpangalagad, espirituhanong kinabuhi. So kining ato ang pagpangalagad sa Ginoo para langit mo gyud ni. Kay kani ang ato ang kinabuhi dito sa eternidad doon na kini kaagaran. Hindi mo tapad kaagaran. Kaagaran sa ato ang relasyon ni Kristo Jesus. So kung wala kay relasyon ni Kristo Jesus diri sa kalibutan, dito gid ka sa impyerno. Kay wala dito ang presensya ni Jesus. Pero kung doon na kay Kristo kinabuhi, way sa payan, asa kang nasimbahan, basta doon na kay Kristo kinabuhi, personal, nga relasyon, kang Kristo Jesus, nga ang imuhang adtuan, maong langit. So, dili gid mahimo nga madto kag langit,
dayon diri sa yuta wala kay relasyon ni Kristo. Di po mo adto kag impierno nga doon na kay relasyon ni Kristo diri. So dili na ingon ta madinawaton nga sa labutan o pagsabot sa pangunahuna. So kita nangalagad sa Ginoo, adun na kitay relasyon ni Kristo Jesus, mo na ang pinakamahinungdanon. Inay mo tapad, pinakamahinungdanon. So wala nang gilain pang pinakamahinungdanon nga butang. Nga atong naangkon din kalibutan na mao ang ato ang relasyon ni Kristo Jesus. Kaya mga butang ni kalibutan na, ang atong panimalay, atong mga mahal kinabuhi, tama na sila. Diri sa kalibutan ang ato ang relasyon. Gawas kon sila nangalagad po sa Ginoo, si Kristo ilang Ginoo manluluwas nga makauban nato sila dito sa langit. So, ang atong relasyon ni Kristo mo ano di mulungtad hangtod sa kanturan. Ang atong mga butang diri sa kalibutan, atong mga kagtangan, tama rin na diri. Dili natong na madala. Atong salapi, di nato nang madala. Kung na kay sakinan, di na nimo madala. Kung na kay balay, ganindot kayo, gwapo, di na nimo madala sa langit. Tama ra gina diri. Tanang mga butang nga makita, tama ra gina diri. Ang mulungtad lamang ang mga langit nun nga mga butang. Sama sa ato ang relasyon ni Kristo Jesus. So, kini atong gihimo karon, mao kani ang pagtuman sa sugo ni Jesus nga magpadayon kita sa panagtigom sama sa ginahimo sa uban. So, ang atong mga kaigsuonan sa tanang bahin sa kalibutan naghimo nini. Mao na nga magdinasigay kita sa usag-usa nga atong ipadayon ang atong pagpangalagad nga kita nagkahiusa nining maong dapit alang sa pagsimba sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Dalay ng Ginoo sa way katapusan. Matto ta sa ato ang pagsimba sa Ginoo pinagi sa mga alawiton. Akong tawgon si Brother James nga pangulo ka na to sa mga alawiton. So, si Pastor John, tuaron sila sa Buanga, lugar sa iyang asawa. Unahan sa mua. Katong lugar nga giransak sa mga abusayap. Tibok ipil. Grabe ka, ingon ta giugdaw atong panahon na. Pero salamat sa Ginoo nga kani gamay ra ang mga Kristohanon nga namatay or wala man siguro namatay atong paglusog sa mga abusayap. So, doon ay testimonyo nga katong usa ka Kristohanon nga adunay ice plant dito sa Ipil. O nakaadto ko dito sa pila ka higayon kay katong ice plant ang tapan niya na simbahan nga iyang gidonate hasta por yuta. So, doon ay mga panahon nga dito ang youth camp, mga tigom sa mga bata noon. So, adunay pagpamatuod sa highway to siya nga ice plant. Dalimang ka sa kadaghan sa mga maagian sa abusayap. Nga naman yun nga, gipalabay ang mga abusayap sa ilang ice plant. Pero, sa katong naagian, tama sa naagian sa mga abusayap, purot, gipangsunog, girakrakan. Pero katurang ice plant nga, ang tag-iya, born again, nga kaubanan na to, wala yun na lapi. So, grabe ang Ginoo. Pagbantay sa iyang mga katawhan. Praise God. So, ang pinaka-safety nga dapit sa atong kinabuhi, dili ang pagkawala sa daotang elemento. Bisang pag wala ang ingon ta daotan ang elemento, kung wala ang presensya sa Ginoo, maabot ra gyapon ang ingon ta dili maayong panghitabo. Bisang pag naata sa presensya sa Ginoo, naata sa presensya sa Ginoo, na ang mga kakulian, na ang mga kasamo, pero
100% nakasiguro kita nga ang Ginoo magaiway ka nato sa daotang mga butang. Bisan naapata sa kagubot nga dapit kung ang presensya sa Ginoo ilikay kita sa mga daotan ng mga pangitabo. Mao ka na ang Ginoo nga itong gilagaran. Nagabantay ka na to. Kaya mao ka na yan saan. Praise God. So, atong simbahan ng Ginoo, ining kabutagon karon dalay ko ng Ginoo sa katapusan. Praise God. Hello. Glory to God. Hello. Magawit ang mga isyon tungkol sa pagkamay sa Ginoo, no? Pasalamatan na ito siya ng mga Thank you, Jesus. naglamay mga adlaw. Niyata ka para nahigo na ito ang Ginoo, kalimtan sa nato itong mga problema sa pagkakalay. Kaya ang Ginoo, una mo siya na nabalaka ka na ito. Kung kita nabalaka, ang Ginoo sa muna nabalaka. Hallelujah. Thank you, Jesus. Dahil ko na ito itong gino-mention kasi lang tapos na ito pagkanahin ko bayaw sa pagkinabuhi. Dahil ko na ito siya mention. Ato siyang awitan o magpasalamat. Magpasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Ikan-ikaning kalibutan, aron kami ay kaluwasan. Angayan ka na pasidungan. Diyos kabayran ang kaayo mo. Kalibutan ang kaanya mo. Ginoong Diyos ka nabigamanan, labaw ka sa tanan. Agayan ka na masalamatan. Dawata ang among mga pagkain. Ingon sa maupod na isinso. Pagkailapan niya sa ibong trono. Ugmahimaya ka. Ugmahimaya ka. Ugmahimaya ka sa pagsimba. Sa pagkakaroon. Magpasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Yan di kaling kalibutan, aron kami may kaluwasan. Agayan ka na pasidunggan. Diyos kabayran ang kaayo mo. Pinalitugan ang kaanyag mo. Lord Diyos nga labing gamanan, labaw ka sa tanan. Agayan ka nga pasalamatan. Dawata ang
Ikon sa maumot nga insenso. Patay laban niya sa imong trono. Mahimaya ka, mahimaya ka, mahimaya ka, sa pagsimba. Hallelujah. Yes, Jesus. Ikaw ang akong titinguhan, kung ibangan mo'y Ginoo, sa kakausa nagbahulo. Tungkol mo ang iyak ko, Ginoo. Ginoo, inabuhi kong dinahanglan kanlong kawan pangako ay katulungan pag-iguman ihatag imong Ginoo. Kung di ako magsunod, ikaw ang akong titinguhan, kung ibangan mo'y Ginoo, sa kakausa nagbahulo mo. Tungkol mo aniya ako, di ako magsuot. Kung di ako magsunod, ikaw ang akong titinguhan, kung ibangan mo'y Ginoo, sa kakausa nagbahulo mo. Tungkol mo aniya ako, Ginoo. Ginoo, sa among pagaling Lord, pagyas kami Ginoo. Kami Ginoo, tao lang, apan ikaw Diyos. Kami Ginoo, ano na kami kaluyon.
Apan ikaw Ginoo na pabili ikaw Diyos nga matinudanon. Yes. Matinudanon ka nga Diyos. Lord, ang mga pagampo karon Ginoo nga ipalaway kami Ginoo sa among pag-alaga kanimo. Kay kinigalibutan na Diyos. Wala yung kaparabayan Ginoo, gawas lang Ginoo sa kanimo. Mag-rely sa kanimo Diyos. Hindi madadlog nga kalibutan Ginoo. Ikaw lang Ginoo magsaligan Ginoo. Gaya yung kami kalipon sa akong pag-alaga sa kanimo Diyos. Thank you, Jesus. Pasaylo kami Ginoo sa mga kalabasan Ginoo na di makapanggol sa kanimo. Lord, dawata karon mga pagampo Ginoo, mga pagdayon na makapanggol din kanimo. Sama Ginoo sa usa ka Kristo Ginoo nga sinulong ni Diyos. Thank you. Katana to Ginoo manisod. Kaysa lang matapos sa itong mga pagdayon mga pagampo. Nagipangita Tuhan ko Hinahanglan ko. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Matamis mong presensya ang panahon na. Yes, Lord. Doyan ako sa imong pag-akot. Tagako sa dating ito akas. Ay pagkalilog Ginoo, kung tauban ka, may katambawan, labos sa tanan. Higpit nga kalipay, matagang kaman. Ikaw higuman, nagipangita, Tuhan ko. Hinahanglan ko. Glory to God. Matamis mong presensya ang panahon na. Doyan ako sa imong pag-akot. Dagat ko sa dating dito akas. Ay pagkalingkod Ginoo, kung tauban ka, may katambawan, labos sa tanan. Higpit nga kalipay, matagang kaman. Doyan ako sa imong pag-akot. Dadako sa dagat, diin ko akas.
pagkanindot Ginoo, kung kauban ka, may katarbawan, laban sa tanan, ibig nga kalipay matagamtaman. May katarbawan, laban sa tanan, ibig nga kalipay matagamtaman. Lupit nga kalipay matagamtaman. Oh, hallelujah. Oh, we worship you, Holy Spirit. Hallelujah. In the name of Jesus. Salamat sa pagkamayo, Diyos. Hindi ka lang kita po sa mga bagay, Ginoo. Hindi mo lang ginagalugan ng imayan, Ginoo. Hallelujah. Kapatilong sa mga alam, Ginoo, yung God. Glory to God. Ikaw, Ginoo, masin ko ang iyong Ginoo. Dahil hindi mo man patulan ng Rosmaya. Salamat, Ginoo. Thank you, Lord. Pastor. Amen. Atong aprihan atong Bible. Aprihan nato sa Episo, Kapitulo 4, versikulo 23. Ngadto sa 24. Ephesians. Ang nakakita, moingon og amen. So let's read. I will read loudly and you will read with me silently. Ephesians chapter 4, 23 to 24. To be made new in the attitude of your minds, and to put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. Magampo ta. Ginoo, salamat sa panahon nga ikaw nagahatag. Salamat ning bagong tuig 2016. Salamat nga ikaw nagaandam o mga panalangin sa among kinabuhi, sa among pagpangalagad. Salamat sa imong presensya sa among kinabuhi. Salamat sa abri nga kalangitan sa among kinabuhi, sa among panimalay, sa among pagpangalagad. Salamat nining adlaw nga nauna namo ang imong gingharian ug ang imong pagkamatarong sa among kinabuhi. Mo ikaw magahatag sa tanang mga gikinahanglan sa among kinabuhi matag adlaw. Salamat Ginoo samtang kami pamalandong sa imong mga pulong. Daghang salamat Amahan nga
makigsulti ka sa matag usa nga imong mga pulong mahimo kani buhi nga mga pulong nga kini magahatag sa katumanan sumala sa mga pulong nga among nadungog. Salamat nga ang imong mga pulong sa diyang matuman kini milagro. Salamat Amahan nga dunay gahom ang imong pulong. Ang imong pulong Amahan magausab sa dagan sa among kinabuhi. Magausab kini Ginoong Lord God sa dagan sa among kahimtang. Magausab kini sa dagan sa among panimalay. Magausab kini sa dagan sa among simbahan. Magausab kini Amahan sa among syudad. Magausab kini sa among nasod. Magausab kini sa kalibutan nga among gipuy-an. Ug gani gihimo nimo ang langit ug ang yuta pinaagi sa imong mga pulong. Walay butang nga nahimo diri sa kalibutan nga dili pinaagi sa imong mga pulong. Pinaagi sa imong mga pulong Amahan nga nabuhat ang kabuhatan o sa dihang kami mo dawat sa imong mga pulong. Ang imong mga pulong Amahan kini mahimong adunay katumanan sa among ginabuhi. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Salamat Amahan nga kini bag-o nga tuig, bag-ong mga hagit, bag-o Ginoo nga mga panalangin nga mong madawat, bag-o Ginoo Lord God nga mga kasinatian. Salamat Amahan nga ikaw nagaandam o mga panalangin walay huna-huna nga nakatugkad, walay dulungod nga nakadungog sa mga butang nga giandam kanila nga nahigugma sa Dios. Kini among mga pag-ampo sa gamahan ng ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Salamat nga ang mga tinago sa gingarian sa Dios dili tinago sa atong kinabuhi tungod kay ang atong espirituhanong unahuna giaprihan sa Ginoo aron nga masabtan nato ang mga panalangin, mga butang sa espiritu nga naa sa iyang gingarian o ana usab sa iyang pulong. So, ang atong gibasa nga pahina o mga bersikulo sa Biblia nagahisgot kini sa bag-ong kinabuhi. Inay mo tapat, bag-ong kinabuhi. So, kita sa dihang ana-anak kita kay Kristo, nakabaton kita og bag-ong kinabuhi. Gisuluban kita sa bag-ong pagkatawo. Ato nang gihukas ang daan natong pagkatao. Gihukas nato ang daan natong kinaiya. Ato nang kuha ang daan natong una-una nga tawhanon nga wala nakapahimuot sa Dios. So meaning bagong tuig adunay mga butang na ato ang gipangayo sa Ginoo nga ato ang madawat. Dagan kanato nga nagtinguha nga adunay kausaban ang dagan sa kinabuhi. So ang ubang mga tao aduna sila'y mga tinguha nga adunay mga butang nga mausab sa ilang kinabuhi. Mabitaw ng adunay kanta, bagong tuig, bagong kinabuhi, duyog sa atong mga pagbati. So, ang kana nga awit, kung sabto na to, tinuod na siya sa uban nga mga tao. Nga,
ang ilahang pangandoy nga makabaton og bag-ong kinabuhi. Nga walaon na nila ang ilahang mga bisyo, apan dili mawala ang ilahang mga bisyo tungod kay ang ilahang kausaban na agad sa pagbati. Nakabalo kita nga ang pagbati sa tao mag-usap-usap. Dunay panahon nga bation niya nga gusto niya ang kausaban sa kinabuhi. Apan doon na po'y panahon nga walay pulos ang kausaban sa kinabuhi. Wala nga daghang mga tao nga doon ay mga New Year's resolution pero nangapatyas ang ilahang mga gipang saad. Labi na sila mga mahal kinabuhi nga dili na gyud ko magbisyo. Dili na gyud ko bubuhat niini. Pero ang ilahang pangandoy sa kausaban nagagad sa pagbati. Mana nga ayaw gyud og tuo sa kanang kanta nga bagong tuig, bagong kinabuhi, duyok sa atong mga pagbati. Kaya ang kabaguhan, giagad lang sa pagbati. O sa gingon sa pulong sa Ginoo, ang kasing-kasing sa tao, limbungan. O sa may naa sa kasing-kasing sa tao, naadya niyang pagbati. Wala nga, ang ato ang kausaban, kinahanglan kayon magagad sa pulong sa Ginoo. Atong palapakan atong buhi nga Dios. Ang kausaban wala kini na agad sa atong pagbati. Apan kini agad sa pulong sa Ginoo. Lingon si salmista nga iyahang gititigan ang pulong sa Ginoo sa iyang kasing-kasing aron dili siya makasala batok sa Dios. So ang pulong sa Ginoo mao kay gibutapang kanato nga kita magkinabuhi diha sa kabaguhan. Amen. Nga dunay kabaguhan atong kinabuhi. Wala gyud naa kanato nga mahimong pag-uhon nato atong kinabuhi. Labi na kung anaa ang makasala na kinaiya. So ang tao, bisa pa kung saan niya paningkamot nga di siya makasala gyapon siya. Mga nga siya mangandoy nga biyaan na niyang bisyo. Pero ang iyahang pangandoy sa pagbiya siyang bisyo, agad sa iyang pagpati. Mga nga sa adlaw nga bagong tuig, iyang gipati nga kaning magbago na gud siya. Di na gud siya muinom o kulapo. Pero paghuman sa bagong tuig, daghan og pila ka mga adlaw, pila ka mga semana o mga bulan nawala ang pagpati nga magbago siya. Gibati na po niya nga gusto siya muinom. So, walay gahom ang pagbati nga mousab sa kinabuhi sa tao. Ang pulong sa Ginoo mao'y gamhanan nga mobag-o sa kinabuhi sa tao. Amen. Ephesians chapter 4, verse 23. To be made you in the attitude of your minds. O sa gingon ni Apostol Pablo na buhatan ninyo ang pagbago sa kinaihan sa inyong unahuna o espirituhanon. So asa magsugod ang kabaguhan sa atong unahuna o sa atong espiritu. Unsaon nato nga makabaton kita ngini kabaguhan? Verse 24. And to put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. Nga atong sulubon ang bag-o
nga kaugalingon nga gibuhat sama sa Dios diya sa tinuod nga pagkamatarong o pagkabalaan. Unsaon na to nga kita makabaton og kabaguhan sa atong hunahuna? Sa ato ang hunahuna o espiritu, pinaagi sa pagsulob sa bag-ong kinabuhi, bag-ong kaugalingon nga gibuhat sama sa Dios. Kano saman nga kita nakabaton nining bag-ong nga kinabuhi? Sa diyan kita anaan ni Kristo. Sa diyan kita nanugyan sa atong kinabuhi kang Kristo nga atong Ginoo manluluwas. Nga kita nakabaton og bag-ong kinabuhi. Pero dili kani mamuhat o motrabaho sa atong kinabuhi kung dili nato bag-ohon ang atong hunahuna o espiritu. Kinahanglan bag-ohon nato una tanan ang pamatasan o kinaiyahan sa atong hunahuna o espiritu. Pinaagi sa paghinulsol. Unsa man ang kahulugan sa paghinulsol? Ang kahulugan sa paghinulsol mao ang kausaban sa atong hunahuna nga maghatag og kausaban sa atong gawasnon nga kinabuhi. So mao ni tinuod nga paghinulsol nga magsugod sa imong hunahuna nga adunay pagbago sa imong hunahuna nga imo kayong pili nga dili na ka magpakasala. Likayan ang mga sala. So naanay pagbuot sa imong hunahuna. Imong hunahuna anaanay kinaiya nga dili na mubuhat og sala. So mao na ang ingon ta paagi sa pag-o sa atong kinaiya sa hunahuna o espiritu. Nga biyaan na to ang mga daan nga mga butang. Talikdan na to ang mga sala. So, nini kapuntagon karon, bagahiskot ako kaninyo may tungod sa pagkinabuhi, sa bag-ong kinabuhi. So, doon ay mga dalan. Unsaon pa kinabuhi sa bagong kinabuhi? There are paths to the new life. Adunay bag-ong mga dalan sa bagong kinabuhi. The number one path or the first path is Christ the center. Si Kristo mo ay sentro sa kinabuhi. So, importante nga si Kristo mo ay sentro sa iyang kinabuhi aron nga mabatunan iyang kaugalingon nga kabaguhan. Kung ang kaugalingon mo ay sentro sa iyang kinabuhi, wala gikabaguhan sa iyang kinabuhi. Kaya nga naman, ang kaugalingon dalo magpatuyang sa kaugalingong kagustuhan. Amen. So, mo ni kalainan sa tao nga ang iyang kinabuhi, nga ang iyang kaugalingon mo ay nasintro sa iyang kinabuhi, nga ang iyang mga binuhatan hakog unsa lay iyang gusto nga tagbawon niya ang iyang kaugalingon nga wala nahimuot ang Ginoo sa kinabuhi. Apan ang tao nga si Kristo may sentro sa kinabuhi, nga si Kristo mo iyang gipasidunggan sa kinabuhi. Ini mo tapat gipasidunggan. 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. So, doon na gingon si Apostol Pablo diri nga ang tao nga naa na kang Kristo. So, doon na di ay mga tao nga wala pa kang Kristo. So, gingon diri nga
ang mga tao nga wala pa kang Kristo nagpabilin gyapon sa daan nga kinabuhi. Ang sa maning daan nga kinabuhi? Kinabuhi nga nagpakasala. Kinabuhi diha sa sala. Pero doon ay laing klase nga mga tao nga naa na kang Kristo. So ang mga tao nga naa na kang Kristo, ang mga daan nga mga butang sa ilang kinabuhi, mga butang nga wala nahimuot ang Ginoo, mga bisyo, mga sala, kalimtan na sa Ginoo. Nanglapay na sa ilang kinabuhi. O ilahan na gikalimtan kining mga butanga. O ang naa sa ilang kinabuhi mga pag-una nga mga butang. Labaw tanan ang ilahang relasyon sa Ginoo. So, doon ay mga panalangin kung ang tao naa ni Kristo. So, daghang mga maayong gawin nga gihatag sa balang espiritu sa kinabuhi. Ang siyam kabunga sa balang espiritu. Ang gugma, kalinaw, kalipay, pakigdait, pagpugong sa kaugalingon, o uban pa. So, kaning mga bag-ong mga butang gihatag sa balang espiritu diya kaniya. Tungod kay siya nakabaton sa bag-ong kinabuhi. In Galatians chapter 2 verse 20. O sa gingon ni Apostol Pablo, Galacia kapitulo 2 versikulo 20. I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. So, si Pablo, nagpundo siya kanato nga kita magpalansang uban ni Kristo. So, dili kini siya literal nga kaning ilansang ta sa cross. Sama nga si Kristo nagpalansang dito sa cross. Kani nagiskot kini sa atong paglansang sa daan nato nga kinabuhi. Katong kinabuhi nga wala kahimuti sa Dios. So ilansang nato kining atong kaugalingon nga wala nahimuot ang Ginoo. So ang pagpalansang uban ni Kristo nagpasabot nga atong patyon ang mga daotang mga binuhatan o makasasala nga mga tinguha sa atong lawas. Amen. Mao kanay pud pasabot diha kaning magpalansang uban ni Kristo nga atong patyon ang daotang mga binuhatan o makasasala nga mga tinguha sa atong lawas. Romans chapter 8 verse 10, 12 to 14. Unsay gingon ni Pablo? But if Christ is in you, your body is dead because of sin, yet your spirit is alive because of righteousness. So nag-ingon na po si Pablo diri Romans 8 chapter 8, Romans 8 verse 10. So maura gyapon nga ingon ta style sa Pangulo ni Pablo nga iyang gisulti diha sa 2 Corinthians 5:17. Unsa gani giingon ni Pablo nga if anyone is in Christ. Diri sa Romans chapter 8 verse 10 maura gyapon. But if Christ is in you, kung ikaw ana ni Kristo, so unsa may tabo. Kung ang tao ana ni Kristo, patay ang iyahang lawas tungod sa sala. Ikaduha, ang iyang espiritu buhi tungod sa pagkamataron. So, kining lawas, kanina giskot kini sa makasala nga kinaya, nga gitratar nga walay pulos. Dili may nungdanon, ordinaryo. Itandi sa atong espiritu nga natawo diya sa espiritu. Unsa maning natawo diya sa espiritu? Natawo sa gahom o pagdominar
sa Dios. So, ang tao niya ay sadyang natao ang iyang espiritu, natao siya sa gahom o pagdominar sa Dios. Bot pasabot nga, ang balang espiritu, ang iyahang gahom o kang pagdominar, naghari sa iyang kinabuhi. Maunay ni puli sa iyang kinabuhi, nga wala ni gahom ang makasasala nga kinaiya sa iyahang kinabuhi. The sinful nature is not our master anymore. Bot pasabot nga ang makasasala nga kinaiya sa atong kinabuhi, dili na nahimo na itong agalon sa atong kinabuhi. Dawla pa na lang ang imong lawas padulong sa pagkadulot samtang buhi pa ta. Apan inigbalik sa Ginoo diri sa yuta nga ang atong lawas dili na madulot. So, si Pablo nagatag siya o realistic o katinuoran sa kahimtang sa tao na samtang buhi pa ta ni kalibutan na kining atong lawas madunot jud kini. Nagkaotot ang kahimtang, buot pasabot nga mamatay kining maong lawas. Apan ang may balita kung naanata ni Kristo nga sa iya pagbalik dili sa kalibutan nga kining atong lawas nga madunot dili na madunot kay nganuman pagailisan sa lawas nga dili na madunot. Amen. Buot pasabot nga dili na igo og sakit. Dili na makasala. Wala na gahom ang sala sa lawas nga mudaot. Ang kamatayon, wala na po'y gahom sa paghilabot sa atong lawas. Amen? Ang sala mo hinungdan sa kamatayon sa lawas. So, ang lawas, niabot siya sa kahimtang na mamatay tungod sa sala. So ang sala mo hinungdan nganong ang lawas sa tao mamatay. Unsa may tabo sa diyang ang lawas sa tao mamatay. Ang iyang kalag espiritu mo hawa sa iyang lawas. Kay ano man? Kay walay unod o dugo nga makasulod sa gingarian sa Dios. Mao ang makasulod lamang, mao ang atong kalag o espiritu. Ay kaduhang gibuhat sa Ginoo sa dihang anaan nata ni Kristo ang atong espiritu napuhi tungod sa iyang pagkamataro. So kining atong espiritu patay. Buot pasabot nga naimula gikan sa Ginoo tungod sa sala. Apan tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross nga kita mahimong mamatarong, mahimo kitang balaan o takos sa atubangan sa Dios. Muna nga gingon diri sa Ephesians chapter 4 verse 24. O sa gingon diha, and to put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. So, sa diyang kita natawo pag-usab sa gingarihan sa Dios nga kita gisuluban sa bag-ong kaugalingon. Gibuhat kita sama sa Dios. Sa ato pa ang atong kinabuhi gipakasama sa Dios. Nga kita gibalaan, gimatarong atubangan sa Dios. So, ang atong kinabuhi niliwat na sa Dios. Amen. Kaya ito nga wala pa ta ni Kristo, asa naliwat atong kinabuhi, naliwat ni Satanas. Pero sa diyang anaan nata ni Kristo, ang atong kinabuhi niliwat sa Ginoo. Amen. O sa gingon sa verse 24 nga kita gituwat sama sa Dios diha sa tinuod nga pagabalaan o pagamatarong. So to pa kani ang pagbuhat sa Ginoo kanato sa bag-ong kinabuhi nga gihatagan kita inay mo tapat gihatagan
gihatagan kita sa tinuod nga pagkabalaan o pagkamatarong. So dili lang pakitang tao ang atong pagkabalaan, kundi pagkabalaan nga gikan sa Dios. Amen. Pagkamatarong nga gikan sa Dios. Kini nga pagkamatarong o pagkabalaan dili kini pinaagi sa atong mga binuhatan. Kay walay mga binuhatan nato na makapaluwas ka nato. Sa akong ikaingon kaninyo, nga ang kamatayon lamang ni Kristo, mao'y paagi nga kita maluwas. Pero kaning atong mga maayong binuhatan, bunga kini sa atong pagganiluwas. Walay binuhatan sa tao nga muluwas kaniya kay nganuman. O sa giingon ni Pablo, Ephesians chapter 2, verse 10, o sa iyang giingon nga kung pinaagi pa sa mga maayong buhat at kaluwasan, basig manghambog ang tao. Tinuod yun. Kung ang tao aduna say mahimo, makapanghambog yun siya na say mabuhat, diri sa kalibutan. Ang unag yung ingon ta buhaton sa tao. Unang kani makita nimo nga manghambog siya. Kung ning nahimo, mao ni ang kani ingon ta na itabo, dili patungod nako, wala yun na. So makapanghambog ang tao kung doon na siya mahimo alang sa iyang kaugalingon ug sa uban. Sa atong kaluwasan, mana nga dili pinaagi sa atong mga buhat na maluwas kita. Aron dili kita makapanghambog sa Ginoo nga atong ingon ta atubangon ang Ginoo. Ya, Ginoo, aduna ko'y daghang kitabangan ng mga tao. Nagtabang ko sa mga kabus. Nagpatukod ko mga balay nila. Nangambog na ka sa Ginoo. So dili na gusto nga mahitabo tungod kay walay sa bisan kinsa ni kalibutan nga angayan modawat sa tanang pagpasidungog nga angayan lamang sa Ginoo. Amen. So sa ato pa nga ang tanang pagpasalamat o pagpasidungog ibalik sa Ginoo. Amen. Labi na sa atong kaluwasan nga angayan kitang muhatag og pagpasalamat sa Ginoo sa kaluwasan nga atong nadawat diha kaniya. Praise God. Romans chapter 8, verse 12. Palit ko sa kaning charger, then i-connect din ni James. Romans chapter 8, verse 12. Okay, padayon ta. Therefore, brothers, we have an obligation. But it is not to the sinful nature to live according to it. For if you live according to the sinful nature, you will die. But if by the Spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live. Because those who are led by the Spirit of God are sons of God. So si Pablo nagingon siya po sa mga kaigsunan. Aduna kitay tulumanon o buhaton. Dili sumala sa makasala na kinaya apan sa pagkinabuhi sumala sa Espiritu. Kaya ikaw kung magkinabuhi, sumala sa mga sala na kinaya, kung sa'yo may tabo, mamatay ka. Apan kung ikaw magkinabuhi, pinaagi sa Espiritu, imong gipatay ang mga dautan ng mga binuhatan sa imong lawas, o ikaw mabuhi.
mamatay sa atong kinabuhi sa diyang kita magkinabuhi sumala sa makasala na kinaiya? Mamatay ang atong espiritu. Buot pasabot, mahimulat na gikan sa Ginoo. Apan, kung pinaagi sa espiritu, magkinabuhi kita pinaagi sa espiritu, unsay may tabo, atong gipatay ang mga daotang mga binuhatan sa atong lawas. Unsa man ni atong lawas? Anaa diri ang makasasala na kinaiya. Anaa diri ang mga butang nga sala atubangan sa Dios. In verse 14, because those who are led by the Spirit of God are sons of God. Kay si bisan kinsa nga gigiyahan, gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. So, ang timaan di ay sa usa ka anak sa Dios, sa diyang siya gidumalaan sa Espiritu sa Dios. So, kung ang tao wala siya gidumalaan, wala siya gidominaran sa Espiritu sa Ginoo, dili siya anak sa Ginoo. Sumala sa Romans chapter 8, verse 14. So, mo din timaan. Sa kining bersikulo, gingon ni Pablo nga, kaning ang mga anak sa Ginoo, sila ra ang gidumalaan. Sila ra nga gikunsaran, gipuno sa balang espiritu. So katong mga tao nga wala sila gigiyahan, gidumalaan sa balang espiritu, dili sila mga anak sa Dios. The mark of our sonship is when we are led or controlled by the Holy Spirit. Anak ka ba sa Diyos? Kinsa anak diri sa Ginoo? Pataas ang kamot. Anak kita sa Ginoo. Tungod kay kita gidumalaan sa balang espiritu. Dagingon sa Apostol Pablo, test every spirit whether it is of God. Atong sulayan ang matang espiritu kung kini iya ba kini sa Ginoo, kay daghan kay mga espiritu dili sa kalibutan. Mao na nga ato kayong bantayan kining espiritu ba kini sa Ginoo, kay bisag iya na ni Satanas sa daghang mga espiritu ni kalibutan na moahilo ka nato sa pagpakasala. Muna ang atong likayan. Unsa man ang kanang espiritu ba na sa buhat sa unod, kaibog sa unod, espiritu ba na sa paghubog-hubog, espiritu ba na sa pagpanugal, espiritu ba na sa pagtagbaw sa imong makasala nga kinaiya, dapat imo na siyang isalikwan sa imong kinabuhi. Badlunga ka na. Amen. Badlunga sa imong kinabuhi nga walay gahom nga muhasol o mupuyo sa imong kinabuhi. The Christian walk is not always easy, but it becomes easier when your will to please God outweighs your will to please yourself. So, ang Kristohanon nga paglakaw, kitang tanan anaa sa espirituhanong panaw. So, kita, naglakaw kita. So, ang atong daganan, maugyod ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. So, ang atong Kristohanon nga paglakaw, dili kini sayon. Dili sayon. Muna nga, dagan kayo nga mga nagsugod pagpangalagad sa Ginoo, init kayo sa pagpangalagad sa Ginoo, nagkalayo, pero samtang nagkadugay, imbis nga nagkalayo naman noon, gikan sa Ginoo. So, muna ang naitabo.
na maayo ra sa pagsugod. Pero ang sekreto nga kita magpabilin diya sa Ginoo kung kita atong tagbawon o atong buhaton ang pagpahimuot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Sa diyang atong pagbuot sa pagpahimuot sa Ginoo, mulabaw pa sa atong pagbuot sa pagtagbaw o pagpahimuot sa atong kaugalingon nga sayon ra ang atong Kristohanong paglakaw. Unsa gani ang ingon ta sekreto nga mahimong sayon ang ato ang Kristohanong paglakaw? Kung ang atong pagbuot mulabaw, ini mo tapat mulabaw. Kung atong pagbuot sa pagpahimuot sa Dios, mulabaw sa atong pagbuot sa pagpahimuot sa atong kaugalingon. So, pila ka buok kuan hingtungdan diri nga atong pahimutan, Brad James. Pila ka buok ang pahimutan nato. Pila ka buok diri nga sa duwa usa ra atong pilion. Ang una kaning atong pagbuot sa pagpahimuot sa Ginoo, dayon ang ikaduha ang atong pagbuot sa pagpahimuot sa atong kaugalingon. Asa man atong pilion diri aron nga masayon ang atong Kristohanong paglakaw. Pagbuot sa pagpahimuot sa Ginoo, mao ni mulabaw. Kay kung mulabaw ang atong pagbuot sa pagpahimuot sa atong kaugalingon, ay kani lisod ang ato ang paglakaw. Kay ngano man kani sige ka lang o gakamang tungod kay nabukatan ka sa sala, gipas-an nimo ang kabugat sa sala tungod kay imong gitagbaw imong kaugalingon sa mga sala. Imbis nga gipagawas ka na sa sala, ikuha ng kabugatan sa sala sa imong kinabuhi, dayon imong gihimo na gipahimutan nimo imong kaugalingon, gipahimutan nimo ang makasala nga mga tinguha sa imong kinabuhi, nahimo na noong lisod ang imong pagkinabuhi sa Ginoo. So inyo na nasinati, panahon nga kani inyong unahon ang inyong kaugalingon nga tagbaw ninyo ang ingon ta makasala nga kinaiya nga ang Ginoo wala na nahimuot sa inyong kinabuhi nga kani wala igana nga iampo, wala igana ibasa sa pulong sa Ginoo. Ug tungod niya na maluya ka sa imuhang espirituhanong kinabuhi. Di ba? Nahimong kapoy. Amen. Kung wala ka nahimong aktibo nga magsimba kada Domingo, daghang kag mga ingon ta absent, maabot yun ang kamala sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kaya naman, wala ka man nagpapuno sa pulong sa Ginoo. Wala ka nagpapuno sa presensya sa Ginoo panahon sa Domingo. Pero dili lang po panahon sa Domingo nga magpapuno ka sa presensya sa Ginoo ug sa iyang pulong. Apan matag adlaw. Amen. Dili lang magsalig ka sa Domingo. O dili lang po nga kaning wala na'y Domingohan. Dito ka na magpapuno, Lunes na ito sa Sabado. Ang importante na ang Domingo, mapuno usap ikaw sa presensya o sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, kung daghan, madasig ka. Amen? Uban sa imong mga kaigsunan. So, nagkaiusa kita sa pagsimba sa Ginoo sa ato pa. Kani dako usap nga kalipay imong babati. Lahi nga ikaw naginusara sa imuhang pagtawag sa Ginoo, pagsimba sa Ginoo. Pero kasadihang ikaw nagpabilin, nagmatinud-anon sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo uban sa iyong mga katawhan, matagamtaman nimo
ang ingon ta tumang katagbawan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay kita gitawag sa usag-usa nga magdinasigay kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse 5 to 9. Romans chapter 5 verse 8 to 9. Those who live according to the sinful nature have their mind set on what that nature desires. But those who live in accordance with the Spirit have their mind set on what the Spirit desires. The mind of sinful man is death, but the mind controlled by the Spirit is life and peace, because the sinful mind is hostile to God. It does not submit to God's law, nor can it do so. Those controlled by the sinful nature cannot please God. So si Pablo nag-ingon siya, kanila nga nagkinabuhi sumala sa makasasala nga kinaiya, nagkinabuhi nga gipahimutan ang makasasala nga mga tinguha. Unsa gani ang kahimtang silang kinabuhi? Ang ilahang mga pagbati o mga unahuna na butang sa kinaihan sa mga tinguha sa makasasala nga kinaiya. So ang makasasala nga kinaiya dunay mga kinaiyahan nga mga tinguha. Unsa man ning mga kinaiyahan nga mga tinguha sa makasasala nga kinaiya? Mga sala. Tungod kay ang kagikan sa mga tinguha makasasala. Mo kani nang gitawag og makasasala nga kinaiya. Kitang tanan matampok ug maniwang, mabata ug matigulang, maputot ug mataas, adunay makasasala nga kinaiya. Amen. So, kitang tanan anaan ini makasasala nga kinaiya, naani sa atong kaugalingon. So, kung atong tagpawon ang atong makasasala nga mga tinguha, ang atong mga pagbati na butang niining mga tinguha. O kini mga tinguha mga sala at tubangan sa Ginoo. But those who live in accordance with the Spirit have their mind set on what the Spirit desires. So, adunay ingon ta lahi nga kahimtang. Unsa ning lahi nga kahimtang? Kaning ang ato ang kinabuhi, okay? Kung kita magkinabuhi sumala sa Espiritu, atong gibutang ang atong mga hunahuna sa mga tinguha sa maong kinaiyahan. Kinaiyahan sa Espiritu. Unsa man ang Espiritu? Espiritu Santo. So, ang Espiritu Santo, kung ato siyang pahimutan, atong gibutang ang ato ang pagbati sa balang Espiritu, sa diyang atong ibutang ang ato ang mga unahuna sa mga tinguha sa balang Espiritu, atong gitagbaw ang mga tinguha sa kilaiyahan sa balang Espiritu. Amen. Verse 6. The mind of sinful man is death. So, nagtugon si Pablo diri sa kuno ang kahimtang sa tao nga ang iyang kinaiya makasasala. O ang hunahuna sa usa ka makasasala nga tao, patay. Patay ang hunahuna sa usa ka makasasala nga tao. Kay nganuman, kay ang mga tinguha nga iyang gitinguha mga sala o
magdala kaniya sa kamatayon. Amen. So ang mga sala, mao kani magdala sa tao sa kamatayon. Bot pasabot, mao kani magpahimulag kaniya gikan sa Dios. But the mind controlled by the Spirit is life and peace. Apan ang una-una nga ginumalaan sa balang Espiritu, kinabuhi o kalinaw. So dunay kalainan. So ang una-una nga ginumalaan sa makasasala nga tao, ang una-una sa makasasala nga tao sa gani kamatayon. Apan ang una-una nga ginumalaan sa balang Espiritu, unsa gani nga una-una? Unsa nga kinabuhi? Kinabuhi o kalinaw. Sa ato pa, ang kanang nga kinabuhi, ang iyahang kinabuhi, ana-ana sa Ginoo. Mao kana ang kinabuhi nga walay katapusan. Siya anaa sa Ginoo. Natagamtaman niya ang kalinaw sa Ginoo. Aduna siya maayong buot atubangan sa Ginoo. Sa diha ang iyang unahuna gidumalaan sa balaang Espiritu. In verse 7, nagtugan si Pablo nga naman nga ang unahuna sa makasasala nga tao kamatayon o nahimulag siya gikan sa Ginoo. Nga naman, in verse 7, o sige ingon ni Pablo, because the sinful mind is hostile to God. Tungod kay ang makasasala nga una-una, unsa gani? Unsa na hostile? Kaligugutan sa Diyos. Ang una-una sa makasasala nga tao, ang Ginoo wala siya'y maayong buot. Kaaway sa Diyos ang una-una sa makasasala nga tao. It does not submit to God's law. Kaya naman, unas tanan nanong kaaway sa Ginoo ang una-una sa makasasala nga tao tungod kay dili motuman sa pulong sa Ginoo. Amen. Mao nga ang una-una sa makasasala nga tao kaaway sa Ginoo kay nganuman siya dili motuman sa pulong sa Ginoo. Iyang gisupak ang pulong sa Ginoo. Gikontra niya ang pulong sa Ginoo. Wala nga siya nahimulag gikan sa Dios. Patay ang iyahang kaugalingon at tubangan sa Dios, nahimulag gikan sa Dios. No, it can do so. So, ang taong ang una-una makasasala, di yun siya makatuman sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, igapan siya sa iyahang makasasala na kinaya. Ang naghani siya kinabuhi, mao ang mga makasasala ng mga tinguha. So, ang naghani siya kinabuhi, usa ka hunahuna nga sala. Mao na nga di gyud siya kahimo. Di gyud siya katuman kay ang iyang kaugalingon mismo pakyes na. Ilay mo kaugalingon pakyes. So, pakyes na siya sa iyang kaugalingon, di na siya makahimo kay nanuman. Ang tigbabaw siyang kinabuhi, mao ang iyahang makasasala nga kinaiya. Sakto si Brother Ricky. Salamat Brother Ricky nga imo na gyud natugkad ang pulo sa Ginoo. So, iyan na din makuan ba? Ingon ta masibo unsa ang kuan, ingon ta kainan sa makasala nga kinaiya o kini tinguha sa balaang espiritu. So, iyan na yung makunik. Salamat sa Ginoo. So, nalipay ko nga si Brother Ricky, ang iyahang pangunauna, biblikan na Diyos. Mabot ang panahon. 10 years from now, I believe, si Brother Ricky, himuon na siyang evangelist. So, sa pagkakaroon, gatuon pa lang ni siya.
Kaya ang iyang Kristohanong kinabuhi, 5 years pa. Samot pa kung mag-apil-apil niya sa mga seminar, dili lamang diri sa Cagayan, mo abot pa yun siya sa laing mga lugar, sa Davao, Pagadian, Zamboanga City, Cebu, Manila, o bisag asa nga kaningon ta bahin sa Pilipinas or mabot pa ka dito sa ubang nasod sa Asia. So, ma-expose ni siya sa pulong sa Ginoo. Mulalom ang iyang pagsabot. Dayon sa diyang mulalom ang iyang pagsabot. Aduna na siya kaikag mawali sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, dako ang iyang kumpiyansa. Nga iwali ang pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, iya among nasabot. Unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Pero ang tao gani nga, kani babaw ang pagtugkad sa pulong sa Ginoo, magpanagana sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, magunaw na sa tinuod ba kaniya kong gisulti. Nagdua-dua pa. Gani siya sa iyang pagtuon sa pulong sa Ginoo, sa iyang pagsabot. Unsa pa baka sa iyang giwalihan nga siya mismo gadua-dua. Pero kani 10 years from now or 5 years from now, si Brad Ricky, nagtuo ko na once nga kaning padayon ni siya gatuon sa pulong sa Ginoo, dili nga ikaulo ang pulong sa Ginoo, nga kabalo siya nga mo dala sa pulong sa Ginoo, iyahang ingon ta ibahin-bahin sa insakto ang pulong sa Ginoo, siya ipamatuod nga estudyante siya sa pulong sa Ginoo. Nagkat-on siya sa pulong sa Ginoo. O sa kingon diya sa 2 Timothy chapter 2 verse 15, study to show thyself a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of God. So mo niya ang hagit sa matag usa kanato, Brad James. So kani si Brad James, kani dili na ni siya ingon ta masalaab kay nganuman. Ang iyahang magulang nga pastor, kaning gidisciple na ni sila. Uban sa iyang mga kaubanan nga mga bata noon na naa sa iyang magulang. So, mabot ang panahon na kani si Brad James motikang sa pagtuo, iwali niya ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo. So, kinahanglan nga maligo ng atong pundasyon sa atong pagsabot sa pulong sa Ginoo. O sa gingon diya sa 2 Timothy chapter 2 verse 15 nga atong pagatunaan ang pulong sa Ginoo aron ipakita nato nga dili ta maulaw sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan ana ang pagtuon, hindi mo dapat pagtuon. So adunay pagtuon. Dunay invited speakers among seminary. Ang iyang papa nahimong missionary dito sa Africa kanang gitawag nga Chad nga nasod. So, sa diyang nagwali dito yung papa nagsugod og work dito sa Chad. Usa ka nasod sa Africa. Kani nagsugod lang siya usa ka tawo. So, abig sa iyang papa nga wala gi ingon ta dakong nahimo sa iyang pagmisyon dito sa Africa. Pero sa dihang nagligid ang mga katuigan nga nitubo pag-ayo ang Assemblies of God dito tungod atong tao, tungod atong Afrikano nga giwalihan siyang papa. So karon grabe na kadaghan sa mga Assemblies of God dito sa Chad, Africa. Tungod sa misyon sa papa sa katong invited namo nga American missionary. So mo na ang istorya. So dili na to ingon ta limitahan ato kaugalingon nga nagwali ta sa pulong sa Ginoo. Wa ta kabalo nga atong giwalihan. Mo na day nay sunod nga mahimong senador sa Pilipinas, sunod nga mahimong police director sa tibok Pilipinas, mahimong presidente, vice presidente. So,
si former President Fidel D. Ramos, okay, the only Protestant president of the Philippines. So, kani mahimo ba siyang Kristohanon? Mahimo ba siyang born again? Kung walay nagwali sa iyang mga ginikanan? Or walay nagwali kaniya? Dili. Mo na nga importante kayo na bisag usa ka kalag imong walihan wa ka kabalo nga kanang tawhana dako din na siya o katungdanan sa nasod nga di ipakatawo siya. So sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, kinahanglan atong giungtunan sa insakto. Atong baybahinon sa insakto ang pulong sa Ginoo aron nga dili nato ikaulaw. Amen. Dili nato ikaulaw kay nga naman kita mismo nagtuon. Kita mismo atong gibaybahin sa insakto. Nakabalo kita nga sa atong pagwali nga kamatuoran ang atong giwali. Those controlled by the sinful nature cannot please God. So, ang mga tao nga ginumalaan sa makasala nga kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. So, wala kay ingon ta sa bisan kinsa, makristohanon o dili makristohanon. Kung imong ipairal nga imong tumanon ang tinguha sa makasala nga kinaiya, buhaton nimo ang pagpahimuot sa makasala nga kinaiya, dili gyud ka makapahimuot sa Dios. Amen. Walay mayong laki kung iyahang pahimutan ang makasala nga kinaiya. Si bisan kinsa man nga pastor, nga pare, ministro, obispo, kardinal, o dagko nga mga tao sa simbahan, kung iyahang pahimutan ang makasala nga kinaiya, dili gyud niya mahimutan ang Ginoo siyang kinabuhi. Kaya nga naman, nagsumpaki ang pagpahimuot sa makasala nga kinaiya o ang pagpahimuot sa Dios. Amen. So dili gyud pwede mag-uban ang duha. Usa gyud ang imong pahimutan. Mao ang Ginoo. Maghambog ta, Ginoo, salamat sa mga pulong nga among nadungog. Salamat, Amahan. Ikaw nagpainumdum ka namo na ang among pahimutan lamang ikaw ang mga tinguha sa Espiritu. Ginoo, salamat kayo nga kami imong ginumalaan. Pinaagi sa imong balang Espiritu. Aron kami, Amahan, makatuman sa imong mga pulong. Aron among tagbawon ang mga tinguha sa Espiritu. Aron among butang ang among pagbati sa mga tinguha sa Espiritu. Ginoo, salamat kayo, nining adlaw. Ikaw magapanalangin sa mata ko sa kanamo. Ginoo, ikaw magatabang sa among mga kaigsunan nga wala diri karon. Nagtuo kami, Amahan, nga anaa sila sa dapit nga layo sa peligro. Adunay mga kabilinggan nga wala sila karon. Apan sa sunod nga mga Domingo, ikaw magahimo paagi nga sila makaabot diri sa simbahan. Salamat, Ginoo Lord God, nga ikaw mag-aaghat kanunay kanila nga kinahanglan gayud sila mo sakripisyo, Amahan, tungod kay ikaw nagsaad, Ginoo, nga si bisan kinsa nga magauna sa imong gingarian o ang imong pagamatarong, ikaw gayud magahatag sa imong abundansya nga mga panalangin nga gikinahanglan nila sa matag adlaw. Ikaw mong ipasidunggan ni kabutagon karon kini among mga pagkampo sa gamanan ng ngalan ni Jesus. Amen. Atong palakpakan itong buhay nga Dios. Dalay ko ng Ginoo.
Glory to God. So, matutas pagkatag, akong gihangyo si Sister Lorna, mag-challenge ka na to sa ato ang pagkatag. Dayon si Sister Bibi, maoy mahampo paghuman sa atong pagkatag. Si Sister Lorna usa, magatag ka na to pagkasig. Praise God. Kabungtagon ano to sa atong pagbalaan sa atong buhi nga Dios. Ako sa matagusan nato magpadasigon kita sa